Asa ka na yung kraho deh? Auto rin? Kaaram din yung inaatay na rin. Grabe noon nga. Ganihar mi si Pangita. Natugo nun ng kraho. Huy! Ang mga to na ta. Huy! Saba ka na pre nga. Mga to na tanguha na tagtakdong. Ito dugwas takdong bro. Nayabag na. Ito na nga. Nagdamgo na po na sinunong hinahag na ko. Asa data? Ang mga tagtakdong nito. Kinuha. Saba ka na. Amin na mi. Sabi. Ito dugwas takdong. Ano nga yung... Choy, Choy! Bagang umuulan, Choy! Grabe mga Choy, uwan. May uwan dere. Ato, grabe usok ka uwan. Wala mo ka tayo. Dito, nakuha nito kay way atop. Diri na may atop. Ah, nakadama ni payong ni sis. Rapal. Ano ba day? Iki marubis. Galang dia. Gajil malig ka pre. Nekle. Grabe. Choy. Nagjil eh oh, pinabarog pa. No. Unsa na siya lapok? Lapok. Wow. Unsa yung ana na? Try butoy. Kawayan na, kawayan. Butong. Muna butong na yung kawayan na kato dahil lahing. Ano na? Pero bakit pa kini? O mga choy, magsugo na tag sumok. Ang atong sumok ko no kay takdong. Tara choy. Nice. Tara choy. May pwede na nga. Maumuhin o umiingon noon nga. Sagka ba din ha? Hindi tatak sudan dre. Duta na ni mag-adventure ta diri sa gubat eh. Tingog noon. Tingog man ko. Ano ba? Grabe lisudag ka agi diri choy. Pasbo kita pa daw ni mga choy. Ya aday. Aday ang kanan. Aday. Iyo ang panit eh. Kaka naman mo. Hinay resistensya ang lawas. Ah mga choy, mura mo mong dabukan og itlog mga choy. Choy, pakiton ta mo sa bitin nga among nakit Andre mga choy. Mga choy. Nara mga choy. Kate. Mga choy. Na siya mga choy. Ay sa akin ay bitin. Oh. Klaro kita mo mga choy. Matagak na tayo. Ano na siya mga choy. Anam na siya gabante mga choy. Nagloko na siya, naglakon. Sa prubuyag mga choy. Saka mo na siya.
makuha na nila mong takdong mga choy. So mga choy, basta nakaka-smoke, wala kayo problema sudanon. Nice. Sige, bilang ka. Gahe. Og sa nag-uya pa ni mo ni si hingong maay gyud, pilit ka siyuta ba. Gahi gid. Gahi gid. Agay. No, Manunok ka na mo. Ano sluk man? Mantag natay guna aton da. Ay, gahi pa rin yung hinampak. Ay, agay. Pas mo. Sudanon. Pas mo mga choy. Kat mo cute. O mga choy, ready na nga itong paralapuanan. After that, mag-cooking show na ta. Ato na po anda-andi ay. Maghiwa na po meho ganang sili na sa mga choy. Pangpanhang na po na sa lubot. Syaro na yung mga lubot. O mga choy, magsugo na tagla po sa itong putahe. Huma atong tubigan. Human atong itakan. O mga choy, okay na ato na i-set aside. Inita choy. O mga choy, mag-cooking show na ta, mantika. So natin okay na, ato lino na atong labas. Kung man, ay may kusmikos na ito kadali mga choy ha. So mga choy, atong vitamins. Gamay na vitamins son kay ang mga sili nakahurot na yun. So mga choy, atong lino na atong subat, takdong. Kung man, ay may kusmikos. Okay na ito, ilura na ito ang atong kawayan. Unsa? Kawayan. Bukan ini los makers. Wa pa kog suway na kao ng kwayan. Madugay lagi wala na sudan. Langkat na kaning. Aw. Mama di ato na timplahan, patis. Yarot parat-parat. Sunod ang madig sarap. Sunod ang ginisa mix. O man, may kusumiko sa nato kadali mga choy ha. O mga choy, okay na ito rin haonon. O mga choy, bubod na. Lakon na to. Lako, lagi. O mga choy, eating na. O nasili na ba? Nong. Ning punuan skwayan og tingan kay na nako say lami ani kay nako hinog lami kay niya hinon to panlangkat ng sawog na to balay. Tuon ba? Lami man. Mayo eh. Sili. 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 Na, Ya. Ikaw saan? Dali diyan. Kanay ko na video.
Ya. Tingin yung kao ning ipakaskwayan. Lami man di ay. Lami. Kunita. Makapanglangkat ka dahil haman. Unsa? Makapanglangkat. Kunit ay. Wah lata. Bebe. Lami ay. Kaya malalim, makapanglangkat na ito sa ating saw. Tingin ni kao ning kon. May man. Umitig sili. Kunin tayo mo? Kau sili. Sa baka nga di mo kau sili. Diri ra ba sa kuan bang kinahanglan nga mo kaong kag sili? Kem. Kamu Kem? Kamu cabaw man ka. Kasi sa kawayan, may lamiin kawayan. Gabong ko ba kang butong pa ba nga ba? Kaon dating? Dong. Na yun. Muna may nakaon ya. Hindi na kay. Dako ni mo din yung kita na makakaon din. Di mo muda. Hindi mo kamu gabong. Matay na sabi. Singko penakla. Unsa pre? Kaon mo si penakla marumag. Musakan. Init man. Tubod naman ang singot ni mo, Choy. Sabang. Gitu ya. Kakabot sa'yo? Kakabo ba? Kabo? O mga Choy! Boss Degla! Woo! Shoutout! May hapon kanyang tanan o gilabi na sa among viewers. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Arnel Roland Bukirin from Canada. Anthony Ikot from Kulin Kalore. Sa tanan taga Bohol, Sikihor, Melwin, Kulyabat, Katirinin, MJ Motor Part, San Miguel, og Jengle Barrentos from Zamboanga City. Amay hapitan long live Alpha Caparo og shoutout lang ko sa Acro Cebu. Shoutout! Og shoutout tayo mi kang Sir Jandel Lagnig. Shoutout! Robin Risas. Long live Choy. Shoutout! Kang Jipoy from Cordoba. Shoutout! June Morito Mariscal. Shoutout! Edsel Degree. Shoutout! Bing Kimura. Shoutout! Doria Win. Shoutout! Kenry. Shoutout! Og shoutout lang ko sa akong mami ay sa Miskala og kang Daddy Attorney Melvin Miskala og sa akong mga igsoon nga mas gwapo pa sa ko si Aldrich Marcos og si Andy. Shoutout! Og kang Jonas C. Fuentes. Shoutout! Shoutout po ni Umbi sa Toros og ni Kingin sa Toros og ni Duna sa Toros o sa Toros tanan family. Mora na.
Ug shoutout din kong Nicole Sipalay ug Gian Sipalay ug Ulisiman. Shoutout. Shoutout din kong Rek Monteroyo ug ni King Monteroyo. Shout out ko kang Dennis Ogsang ug ang Joshua Tonya ka. Shout out. Ate ko sa Torreos family. Shout out Demi kang Joseph Buyo. Shout out. Og Jerome Alcos. Shout out. Shout out dami ni Fernalyn Rosco og Jason Silvera, Eduardo Umalay Jr. og Jay Lariba. Shout out.